Bukod dyan ako, dako kay dire. Hello mga guys. Nameron diri sa mountain sa Kasili. Mountain sa Kasili. Yawa. Hello Bernadette. Hello. Hello ba? Kumba, hi. Mga guys na meron dire kay birthday ni Rio niya wa mi kwarta ari lami diri sa stamping. Kay maka-budget ba. Gipakaon ko lang ni siya barbecue. Barbecue nga tinai og dugo. Ay muray ma-afford namo birthday niya. Ay atol man sa din taon nga wa jay mahimo. Yan na ako mga kauban. Mo ni akong pakanon sa tinai og dugo og si G. Hi G. Hi. Muna siya akong editor. May talent kami dito. Unsay talent? Unsay talent mo, G? Wala. Wala. Kanta, GB. Kanta, happy birthday. Mana lang ko kay dako kay kugapi. Nami diri sa 3rd floor sa ilang cup nga restaurant. Bisita niya mo diri mga guys ha, kay nindot kayo ang mga view. Bugnaw, mabugnaw dapit sa Kasili. Tagsara sab mi kaari diri mga guys kay maglisod lagi sa budget. Ya karon gilugos na lang namog ari kay birthday sa akong anak na kinakusgan PWD. Reklamo react man. Di day tinuod daray. Oh, hi Rio. Gitagaan pa nagbinirthdihan ni Madam Alice og isa ka grande nga bear. Nagpasalamat ka ting. Oh, gana. Nagpasalamat kang Madam Ting. Oh, tagaan siya usa ka grande. Unsay mo ikasulti sa ako ang vlog dit? Det. Like and Hi. share, guys. Pagkatahan, di, kay ma'am yung ganito. Like and share sa 9Hits TV. Unya. Ito lang, ganahan mo, naminaw, talent yung G. Continue Di subscribing. na hen. Mira, kanang comment, yes. Kung comment kay Gis na, pagkatahan, G. Sunod. Mga guys, pakantahon ako si Gio niya. Comment niya mo, yes or no ba? Nar si Gio. Di na edit, G. Ron. Hi, G. Kanta niya ka, og maingon sila yes. Way balibaray, G ha. Pasapul lang ko gamay na. Sampol ko no gamay, G be. Pasapul gamay. Kanta gamay, G. Kanta gamay, G. Rio? Sige na. Ikaw, unahin na eh. Unahin ganda na eh. Ah, wala mo ko'y kamauhang kanta. Sige na dito, may kamakamaon nila. Oo. Ayaw lang. Nindot yung langit. Picture tabi, siya pang hayag ba niya? Ara, dalo yun. Ipusa. Clarity. Mga guys, mga unsa mi hap. 1 hour later. Mga guys, humanamig pangaon mga guys. Ay. Wa ka hurot sa tinai mga guys oh. Ang oray na hurot og ang dugo. Sige lang. Gibanatan. Ano balance na niya? Tortang, bupil niya. Muna. Hi Ting, mo ni nag-birthday Ikaw lang inatag niya diyan. si Rio. Hi. Hello ba? Hello dit. Mga guys, na-celebrate na mo ang birthday ni Rio.
Na-celebrate na namo sa mga sa barbecue. Simple nga celebration. Nya. Kinsa tong wala pa ka subscribe, please subscribe na mga guys. And click notification below para og nami mga bagong ipang download nga video makita ra ninyo. Thank you for watching. Bye. See you next video.